Gilunsad ning bag-ohay lang ang pag-abli ug pagbukas sa mga hulagway sa mga karaang panimalay ug bagong lugar sa lungsod sa Balingasag nga kuha kaniadto karon alang sa pagpakusog o pagpromotar sa turismo sa munisipyo. Kahinumduman nga mahinungdanon ang nahimong kontribusyon sa turismo sa matag munisipyo sa probinsya sa Misamis Oriental tungod kini naghatag og bili og importansya sa mga paningkamot sa matag tourism officers ug mga lumilihok aron nga mapasigarbo ang ilang lugar. Ang Balingasag nahimutang sa tunga-tunga nga parte sa mapa sa probinsya ug anaa sa este nga bahin sa Misamis Oriental ang dili malalis nga gihatagan og gasa sa natural nga turismo ug abunda nga cultural heritage nga adunay potensyal nga makahatag og oportunidad sa panginabuhian sa mga lumulupyo sa nasangpit nga lungsod. Apan gumikan sa pagbuto sa pandemya, labing naapektuhan ang mga aktibidades sa turismo ug aron sa pagbuhi niini, pipahigayon og inisyatiba ang Municipal Tourism Office sa Balingasag aron sa pagpromotar sa mga historical landmarks, mga karaang balay ug mga potensyal nga mga tourist destinations. Ang highlight sa maong kalihukan mao ang pagpadayag sa lain-laing mga talan-awon sa turismo sa lungsod sa Balingasag pinaagi sa pagbutyag ug pag-unveil sa mga hulagway o photo exhibit sulod sa People's Palace nga gisugdan adlaw nga Miyerkules, Nobyembre 24, 2021 nga gitawag na Hulagway sa Bali kagahapon ug karon. Anaa sa maong kalihukan ang mga dinapit nga bisita sama nila Provincial Tourism Officer Attorney Jeffrey Saclot, Association of Municipal Tourism Officer President Mr. Jeronimo Magua Z. Lagpas, nanguna usab sa kalihukan si Balingasag Mayor Alexis S. Quina. Anaa usab ang presensya sa 30 ka mga kapitanes sa lungsod, lakip na si Vice Mayor Felix Borromeo ug mga sangguniang bayan members. Ang nasangpit nga aktibidades usa ka inisyatiba sa Municipal Tourism Office pinaagi ni Ms. Cecil Abaw Galdo uban sa Municipal Tourism Council pinaagi nila Ms. Verna Valmores Cua, ang Municipal Tourism Council Chairman. Tumong og tinguha sa Municipal Tourism Office ug sa maong kalihukan nga mapromotar ang lokal nga turismo, mga produkto ug mga espesyal nga mga pagkaon sa Balingasag ug aron dasigon ang mga turista sa pagbisita. Sa maong kalihukan nga mapromotar ang lokal nga turismo, mga produkto ug mga espesyal nga mga pagkaon sa Balingasag ug aron dasigon ang mga turista sa pagbisita. Gumikan usab sa dakong suporta og pagpahingusog ni Governor Bambi Mano sa natad sa turismo, dako na ang tabang og nahimong kabag-uhan niini sa lalawigan tungod nakahatag kini og panginabuhian sa mga katawhan, hilabi na nga daghan nga mga kinabuhi ang nabag-o gumikan sa dakong kalambuan sa turismo. Kauban si Chloe Dalay sa kamera, ako si Lambo Danny Vertudazo of Shoma Jr. alang sa limpyo ug mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.